kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Si Kristo atong Ginoo mauman ang kahayag o ang gitumbok sa atong tulumanon mao ang lamdag. Ug unya ang nakaanindot sa atong pagtuong Kristohanon nga sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo kita nangahimo na usab nga mga kahayag o lamdag. No, diha sa Ebanghelyo, nag-ingon ang atong Ginoo, kamu ang kahayag o lamdag sa kalibutan. Mao nga sa laing segment karon no, sa atong bag-ong tulumanon, malandong ta kung tinuod bagyod nga kita nahimong lamdag sa kalibutan. Atong hinayon og pamalandong kining tanan no, atong tan-aw ng atong unsa na atong mga gibuhat kung kini nagpailabang lamdag gayud ta no, iwag gayud ta sa kalibutan. Sa atong pagpunay og lakaw-lakaw di sa daan, pag-suroy-suroy og asa tadapit, unsa atong mga gipamuhat no, maingon ba nato nga kita nahimong lamdag kung magkatagbo tag mga higala diya sa eskina, pananglit dunay mga higala nato nga nag-inom-inom o ang ato bang pag hugoy-hugoy nila no, labi na kung mo invite po ang atong higala nga makig-inom po. Kung kita mo duyog nila, of course, dili man dautan no, ang inom. Pero, pananglit kung madugay po tag inom-inom diya sa eskina o hantod mga hubog na, maingon ba nato nga kita na himo gayong kahayag o lamdag sa kalibutan? Ug usab pananglit kung musud ta og mga balay kahilayan, maingon ba nato nga kita nahimong lamdag, nahimong kahayag ngadto sa uban?
Kaya gahapon atong kagabi, no, na isgutan nato nga maingon nga ang kahayag sa adlaw may reflect ngadto sa buwan, mao nga mihayag ang buwan. Mao ni atong pamalandungan kanunay nga kinahanglan gayod ang kahayag o lamdag ni Kristo mo reflect dinhi kanato. Mao na nga kita mga ginikanan dapat lamdag o kahayag yun sa atong mga anak. Unsaon man nato paghimong kahayag o lamdag kanila kung ang ato mga binuhatan wala masubay sa atong pagtuo sa Ginoo. Kung kita magtiayon atong ipakita ngadto sa atong mga anak nga kita mag-away, magsininghagay, kita ba na himong lamdag sa kinabuhi sa atong mga anak? O nga kung dili kalikayan ang pag-away sumagtiayon, mas maayo siguro nga dili nato ipakita ngadto sa atong mga anak. Kay sa gikaingon na nato, no, sa miagi natong segment, no, nga ang bata ra ba teachable o makakat-on yun ang bata pinaagi sa iyang senses, pinaagi sa iyang mabati, makita ug madungog. Katong atong giingon nga ang bata nganong binisaya man ang iyang nakatunan pinulungan tungod kay mo may iyang nadungog siyang ginikanan. So mauna sa senses, hindi makita po just television o mangali nga gibutangan atong mga telebisyon gyud og kanang parental guidance. Pero masipyat gyapon ta kay dili man yun natong ma-monitor ang atong mga bata diha sa pagtan-og mga telebisyon. Diha ra na nila, no? Diha ra na nila makuha kanang ilang nakatunan. Sumuna mga ginikanan ug usab mga anak. Kita pod maguna-huna po ta. Although ang ipakita sa atong mga ginikanan maura po na, no, malagmit atong masundog apan dili pod imposible kana atong mga anak nga mamalandong punta nga bisan dili pinagi sa atong ginikanan kita makat-on malamdagan sa kahayag. Kay kung magsaligra po ta sa atong ginikanan, kung ang atong ginikanan wala mo reflect ang lamdag sa Ginoo ngadto kanila, magsalig lang ta sa atong nakita sa atong ginikanan, wala gyud lamdag nga maabot sa atong kinabuhi. Mao na nga kung pananglit ang atong ginikanan dili lamdag sa atong kinabuhi, no, natong mga anak. Ako mo ingon nga adto ta sa atong simbahan. Kay ang atong simbahan mao man atong espirituhanon gayud nga lamdag. May unas tanan nga gitukod yun o gituyo yung tukod sa Dios, no? Pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kini mo man ang mulamda gayud sa tanan. Ayaw kalimte katong ato nang giingon sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia o simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. O nga kung dili nato makita ang lamdag sa atong mga ginikanan, adto ta sa atong simbahan, dito ta mangutana ta sa atong pari. O pananglit og atong pari di pud lamdag, mga pagtulunan, mga libro sa atong pagtuo, sigurado gyud. Pananglit, no? Kay noon mao lagi mga pagsulay pud sa atong pagtuo daghan pod say mo puy mo pabugnaw na to. Labi na kung dili ta ganahan o dili ta ma-inspire sa atong pari, no, sa kinaiya sa atong pari. Sa ako nang giingon kagabi mo ra ba na gamiton sa demonyo unsaon ta niya pagpabugnaw nga dili na ta mo tuo sa mga moral teaching sa atong simbahan. Itanom lang sa atong hunahuna nga bisan pag unsay mahitabo sa atong simbahan kay dili ba ta matinga ba nga usay malibog tapod sa atong simbahan. Timan-an biya natong atong simbahan gidumala ra pug mga tao. Kay ang gipamili sa Ginoo mga tao ra man pud parehas nato nga pwede pud masayop o makasala. Wala usay malibog pud sa atong simbahan, no? Usahay murag magduda taan ang giingon ni Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Usahay makapangutana ta, unsay haligi og sukaranan sa kamatuoran? Nga lain man ang kinaiya sa among pari diha, among kura paruko.
No, usahay kana mo'y gamiton sa yawa nga para malibog ta nga dili nato matuhuan ang giingon ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Bantayan lang nato no kining atong tulumanon atong ipadayag karon dinhi nga ang simbahan nagpermanente gyud na siyang kahayag kay tukod gyud na sa Ginoo. But pasabot sa iyang mga pagtulunan about faith and morals mao na ang lamdag. Pero kung kinaiyan na gani sa atong pari mo atong tan-awon o personal na no o ang maong butang atong gikahinaway personal sa pari o kinaiya ba niya wala na nailabot sa atong faith and morals. Kay lahi man nang binuhatan sa atong pari, lahi pud atong mga pagtulunan. Mahimong atong mga pagtulunan makapabalaan nato. Pero ang mga buhat lang sa atong mga lideres na ara diha ang questionable. No na sa Mateo 23:1 ngadto sa 3. Gitudlo sa atong Ginoo diha nga ang otoridad atong tahuron. Buto sabot tahuron nato atong mga kaparian kay sila may atong otoridad. Sila mo'y mga mensahero yung gipili sa Diyos nga musangyaw ka nato. Apan kung doon naman sila yung mga bad examples, dili nato na apilon. Dili nato sundugon ng ilang mga buhat nga wala magtuman sa ilang mga pagtulunan. Only the teachings. Kaya kanang teachings, mo man diha ang naman diha ang kahayag. Haligi og sukaranan sa kamatuoran ng simbahan. Sumuna nga dili nato walaon ang atong hunahuna nga ang mga pagtulunan sa atong simbahan naa diha ang kahayag mo ni atong ikinabuhi. Dili nato lumsan ang atong pagtuo sa simbahan gumikan lang sa binuhatan sa atong pari. Pero ako ning gisulti ninyo ha. Wala biya ako moingon nga tanang pari nato dili lamdag, dili kahayag. No, naapo ko daghang mga pari pod atong nahibaw-an nga ilag yung nasunod ang mga lakang sa atong Ginoong Jesucristo. But pasabot duha ra gyud ka klase ang atong pare, either Christ-like gyud o kanang medyo dili, no? Kay gihulagway manggod ang simbahan no diya sa Mateo 13:24 ngadto sa 30 nga ang simbahan duhang makita nato sa dili pa ang pagbalik sa atong Ginoo. Trigo og ang sagbot o nagihulagway ang simbahan o gingharian sa Diyos diri sa yuta. Na ay trigo, na apoy sagbot. Kana, mapari ka o dili pari, pwede ka mabilong sa sagbot, but pasabot, pwede ka mabilong sa naas kang ngit-ngit, although naa ka sa simbahan. Kay kana mga binuhatan, kana mga bad example sulod sa atong simbahan, dili man yun nakahayag, dili man na lamdag, kangit-ngit man na. So, mao na nga, samtang niya pa ang yawa, no? Magsigi o panintal na to, na kung dili kita mamalandong, mo reflect pod ang kinaiya si yawa din hinato. Unya hinoon dili tanan kay daghan man pud ang atong mga igsuon sa pagtuo nga matinumanon sa pasabot na apoy mga pari nato nga ma-inspired gyud ta. Pero dili nato kana bang lumsan ang atong pagtuo gumikan lang sa mga negatives, mga daotang buhat sa nga ato pong makita o bad example sa atong mga church leaders. Ako yun ning pahimug-atan ning atong church leaders kay basin no ang inyong hunahuna arong naminaw moingon mo nga si Veritas kanunay nga gasaysay may tungod sa pagtuong Katoliko. Wala niya tanduga ang mga dili sa maayo nga example sa atong mga lidere sa atong simbahan. No, kabalutana. No, kabalutana kay nagstudio ta ana. In fact niadto ako usap ko sa Mobiya unta sa pagtuong Katoliko. Sa dihang wa pa nato masabti ang iyang kahayag. No, kani gud atugong simbahan tinuod ayaw lang gyud mo kanabang ka discourage dayon kung dunay mga makalibog sulod sa atong simbahan bisan no atong giisip siyang kahayag na adyoy mga makalibog. Kay bisan gani panahon sa atong Ginoong Hesukristo siya klaro kaayo nga siya mao ang kahayag. Apan kung tan-aw nato diha sa Biblia, no, giakusahan siya nga giyawaan. Giakusahan siya ng limbong kuno sa mga tao. Klase-klaseng akusasyon. So ang atong Ginoong Hesukristo wala masabti. Giakusahan siya nga galapas kuno sa balaod.
Naumuna nga bisan panahon sa atong Ginoo, wala gid siya masabti. O mo nang dili ikatingala nga ang iyang simbahan pud dili pud masabtan sa uban o sa daghanan. Pero dili nato lumsan ang atong pagtuo kaniya, gumikan lang niya ang tanan. Kana mga pagsulay ra pud nas tong kinabuhi. Kung ato nang malapasan, malig-on ta, mamahimo gyud tang sama kaniya no sa atong Ginoo. San Pablo nag-ingon diya sa unang Korinto 11:1, panig-ingon kamo kanako sama nga nanig-ingon ako sa atong Ginoong Hesukristo. So atong sundugon mo bitaw nga kitang mga Katoliko, gihimo gyud natong panig-ingnan usab ang mga santos. Okay, ang uban dili man sila muhimo ana kay dili man kuno insakto nga si Kristo ra ang example unya i-appeal po natog example ang mga santos. Mga igsuon sa atong pagtuong Katoliko, wala ta tudluy nga usa ka kontradiksyon. Kung atong sundugon ang mga santos na ni conflict na sa pagkabugtong example sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na siya conflict. Kaya nga naman, si San Pablo mismo nag-ingon sa unang Korinto 11:1, panig-ingon kamo kanako. Muhimo ako ninyong panig-ingnan sama nga akong gihimong panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo. So dili daay kontradiksyon ang gibuhat nato, mo na atong i-practice gyud, mo na nga ang mga santos ato gyud gihimo silang example, mo manggali nga ang ilang mga larawan atong gipasundayag kay parang sige natong makita no og makahinumdum ta sa ilang mga binuhatan nga sama nga nagsunod sila ni adto sa buhi pa sila diri sa kalibutan. Niya kay dili na siya kontradiksyon tungod kay kitagod ang simbahan kita mga sakop nausaman ta diya sa usa ka lawas ni Kristo nga mistiko, o na nga kung himuon natong example ang mga santos sama ra nga si Kristo mo atong gihimong example. Kay nga naman kay ang kinabuhi sa mga santos no mao man ang kinabuhi sa Ginoo. Di ba ang kinabuhi sa mga santos, maingon nato katong giingon nato ang kahayag o alamdag ni Kristo ni reflect ngadto kanila no, mao na nga ang lamdag ilang example nga gipakita sa buhi pa sila, mao na ang lamdag gikan ni Kristo. So dili na laing lamdag, dili na laing kahayag kundi usara na mao na ang beauty, mao na ang pagtuong Katoliko nga wala masabti hangtod karon, mo manggali nga gibiyaan. Pamalandungan lang nato kanang unang Korinto 11:1 niingon si San Pablo, himua ako ninyong panig-ingnan, maingon nga akong gihimong panig-ingnan ang atong Ginoong si Kristo. So dili supak sa Biblia basean ng mga pulunga ni Pablo ang atong paghimo usab nga panig-ingnan sa mga santos. Kay ang kahayag, ang example nga ilang gipakita sa buhi pa sila, kahayag na ni Kristo. Dili na ilang kaugalingong kahayag. Mao nga usara na kakahayag, usara na kalamdag. Muna mga tinahod nga tigpaminaw, balikan nato itong gisgutan nato sa amoy pagsugod sa atong tulumanon. Nga mamalandong ta kung kita lamdag bagyod, kahayag bagyod sa atong mga anak o sa atong katilingban. Usab ang mga igsuon po nato nga mga politiko, dool na raba po eleksyon. Ang ato bang pangalagad sa lungsod, ato bang programa di gobyerno, kahayag ba ni sa katawhan? Dili ba nato sagul-sagulan o mga kuan nga kangit-ngit, no? So atong pahinumdum po no kanang unang Timoteo 3:15 ang simbahan haligi ug sukaran sa kamatuoran, dapat po ang atong mga gustong mamunuan diya sa atong katilingban mo konsulta pod, mo refer pod sa atong simbahan, no? Kay ang tao ra ba masalay pon nya ato ra bang nabantayan do na ra ba mga politiko nato nga tungod sa doktrina nga separation between the church and state, dili nila himuong giya ang teaching, moral teaching sa simbahan, pwede ra kuno supakon.
Kini usa ka tragedy, no? Nga naman kay mura og nga nawad agbili ang pulong ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nya dili naman paminaw, naara ba to'y politiko di lang nako nganlan nga dunay mga debate diya, for example katong sa RH bill, nga gisupak nila ang precept, ang moral teaching sa simbahan, dayon agi lagi ng doktrina lagi separation between the church and state. O mao na nga dili kuno i-apply, dili kuno paminaon ang moral teaching sa simbahan kay separate mo ng simbahan. Na tanawa sa ato pa wala day harmony ang gobyerno kung mao manggalin na mo patigbaba, wala day maayong relasyon ang kagamhanang tawhanon ug ang kagamhanang Dios nun. Para nato nun sa atong tulumanon ang kahayag nga dapat dunay maayong relasyon, dunay harmony ang mamahimong unsa may mga lagda. I-pattern, no? Dapat mo konsulta, no? Ang tinuod nga politiko nga Kristohanon, dili gyud isalindot ang pagtambag, pagmaymay sa mga spiritual leaders nato nga mao ang atong mga kaparian, obispo. Nga naman kay sila ang specialize sa morality, dili ang gobyerno. Di ba? Muna nga kung maminaw ta sa gobyerno, mas maminaw gali ta sa atong simbahan. Nga naman, sa Mateo 18:17, unsay mga kabingkil, panagbangi, ang giingon sa Ginoo, asa man ta mudangop, mudangop kuno ta sa simbahan. Kaya kadtong dili maminaw sa simbahan, isipong makasasala. Di ba? So, but ipasabot kung atong Ginoo may atong pangutanon, ang final arbiter de ay para niya din sa yuta. Ikasubo kus pag-ingon, dili ang gobyerno sa tao, kundili ang gobyerno sa Diyos nga mao ang simbahan. Mateo 18:17. Mga igsuon, kung himuon natong ideal, kung himuon lang natong final arbiter ng atong gobyerno sa tao, makasalig ka tani ana nga dili ka na mo conflict sa pangagamhanan sa Dios. So mga tinahod nga tigpaminaw mamalandong tani ana. Ang pag-ingon sa atong Ginoo, kamo ang kahayag. Ang kahayag. Si Kristo mo ang kahayag, siya mo ang lamdag. Dapat itanom nato sa atong hunahon nga kita nahimo pong mga lamdags. Muna nga, kanang atong mga gibuhat karon, nahimo ba ng lamdag? Kung kita magsige lang diya sa eskina, magsige lang taghubog-hubog, mag-adis-adis, nahimo ka tang lamdag ni ana, o nahimong kabahin tas kangit-ngit. So mga tinahod nga ting paminaw, mamalandong ta. Ang kahayag sa kahitasan atong tulumanon, mao na ang kahayag ni Kristo. Kining tulumanon wa jud laing tumong og tuyo, mao ra gyud nga ang kahayag ni Kristo mao unta mo reflect dinhi sa atong kinabuhi sa mga ginikanan, ug ang ginikanan mahimo ng murag ang Ginoo. So, ang mga anak po, mahimo pong maduol po sa Ginoo. Di ba? So, dapat dili na ito kalimtan kita mga ginikanan gani. Nga dadon ginato sa simbahan ng atong mga anak. Nga naman. Kaya kung magdako ang atong mga anak nga walay sulod o dili mo sulod og simbahan, natural. Makiwagi na. Kiwagi na ang pagsulod simbahan. Pasabot nalayo na hinoon sa mga pagtulunan nga mo ang makahatag niyag tinuod nga kinabuhi. So musugot bata nga mahikawan ang atong mga anak sa kahayag nga mao nga atong Ginoo. Naara ba gyud diha sa simbahan, no? Sa matag misa, naara ba gyud diha matuma nato kadtong giingon sa atong Ginoo diha sa ebanghelyo. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Diba? Mo man na ang communion. Pagtipik-tipik sa tinapay, gitawag na ito nag-Eucharistia. Communion o Santos nga Misa, no?
Mo na diha na to makaon ang lawas ug mainom ang dugo sa atong Ginoo si Kristo. Niingon na ba ang Ginoo nga ang iyang lawas ug dugo matuod gayud nga kalan-on ug ilimnon. Unya makaon nato diha gyud sabay sa panog bino sa konsagrasyon sa pare. Yan na ingon ang Ginoo ay kalimti, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Unya kung dili nato dad-o natong mga anak diya sa simbahan, sama rang gihikawan nato ang atong mga anak sa kumbira nga tawag sa atong Ginoo. So, mao na magbantay ta kay ngano man. Kay ang yawa sa giingon nato gabi mangitag paagi nga kita dili nato mahimong lamdag ang simbahan. Murag itabunan sa yawa. Kay nasayod man siya nga ang simbahan mao ang kahayag diri sa yuta. Mao ang Kristo diri sa yuta. Nya kay ang iyang trabaho, ang iyang gusto nga malayo man ta sa simbahan. O malayo man ta sa kahayag para maparehas pud ta niya na himong rebelde. O na mangita siya paagi. So kung muabot na gali sa point nga murag di ta maganahan sa simbahan, murag mawad ang tagana kana but pasabot na igo na ta siyawa. Ano man kay dili naman nato himon nga lamdag ang simbahan nga niingon man si San Pablo nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamaturan sa tupanaan ni ang kahayag. Mga igsoon wa naman igong panahon. Padayon na pud ta ugma. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan o sa atong obispo, diri sa Dipolog. Okay, hangtod ugma pohon, kini ang inyong alagad, si Veritas, uban sa atong amigo sa Pikas Luwak, sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba. Okay, hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.